Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Nagpadayon ang pagpangita sa usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City nga igo lang nangita og baki sa suba aron kaunon human aksidenteng naanod. Aniya ang ako report. Human makadawat og report Sabado sa buntag, gilusad gilayon sa Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction Management Department, Oro Rescue 911, ang search and rescue operation sa usa ka lalaki nga giingong naanod sa Cagayan de Oro River sa sitio Manggahon, Barangay Bayanga. Matod sa CDRRMD, nahitabo ang insidente pasado alas 7 sa buntag og na-report sa Oro Rescue alas 10 na sa buntag. Busa pinaspasay ang pagresponde sa lugar, labi pa nga bukirong bahin ang nahitabuan. Kaning 19 years old, no, nga taga Baongon, no. So uban ng iyang amigo, ang ilaong tato is mutabok sa suba kay mangita og bakbak. But pagtanaw nila pagtabok, tingala siya nga nilayo na diretso yang amigo and then nawala. Kauban ang rescue team sab sa Baongon o PNP, nagpadayon ang search and rescue operation sa otoridad. Dugang sa otoridad, sanglit pila ka adlaw na ang milabay. Ana na sila gapangita karon sa downstream sa suba. Sa pamasin nga ana didto naanod ang lawas sa biktima. Atong ginatry gyapon, no, paingon din downstream. Ana atong team karon dadto, pahigayon sila sa search and retrieval again. Hopefully kay na naman tayo sonar katong atong gamit pang kung sa ilalom sa tubig. Hopefully makita na to sa atong team karon kay ikatulon na kadlaw. Tungod sa mong panghitabo, ana sa pahimangno ang otoridad, labi na sa mga residente nga anaa duol sa mga kasubaan sa syudad. Yes, unta, no, kinanglan ang kaning pag-cross sa river kung wala kay sakto nga kuan, mubasa sa maong suba sa kamutabok. Dapat likayan unta kay na may mga hanging bridge siya. Siguro usahay kapuyan na sila kanang tuyok bitaw kay layuan na sila sa mga hanging bridge kung asa sila makatabok. So munang ilang i-challenge ang pagtabok sa maong suba. And sa akong giingon na usahay ra ba sa kabukiran kanang tuloy-tuloy ang ulan. Bisag init diri sa ubos, so di ta kabalo usahay nga taas ang tubig. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.